Magapangayo kita direkta sa kapasayloan ngadto kang Allah subhanahu wa ta'ala. Dili na kinahanglan na pa isakripisyo ilang sang sa krus. Dili na kinahanglan mga opisyal sa daw. Ang imong tawba ang tinuod nga paghinusol alang sa kapasayloan. Mga igsoon, mga ginikanan sa pagtuong Islam, humana mga dagkong okasyon, diin grabe ang mga shirt. Hilawag na nakalikay kitang mga Muslimin. Karong adlaw Jumaa, atong pag-isgutan unsa kadako ug lapad ang kapasayloan ni Allah subhanahu wa ta'ala. Gihagit ni Allah subhanahu wa ta'ala ang tibuok tawhan, apil na ang mga jin. O kining hagit magpadayon hangtod sa katapusan mga adlaw. Gihagit niya ang mga hari, mga leader, lalaki o babae, kayong banggi o puti, tanang matang sa katawhan. O kini ang hagit ni Allah subhanahu wa ta'ala na mabasa diha sa halamdong Quran. Kul fadara'u an anfusikumul mauta in kuntum sadiqin. Isulti kanila Muhammad na ilikay ang kamatayon gikan sa inyong mga kaugalingon kung kamo nagasulti sa Ginoo. Karon mao kini ang pangutana. Malikayan ba nimo ang kamatayon? Mabunggan ba nimo ang kamatayon? Makadagan ka ba palayo sa kamatayon? Makatago ka ba nini? Dili. Si Allah subhanahu wa ta'ala ingon, kalla idza balagatit taraqi wa ila man raq. Sa halon nga paghubad kapan sa dihang ang kalag moabot sa kulyong buko. Naghihingalo samtang kini bubiya aduna may bisan kinsa nga makapabalik sa iyang kalag. Pasabot mga igsoon, kung moabot na ang kamatayon, dili na mabalik ang mga ibada nga wala nato buhatan. Ang mga sala nga atong gibiyaan, dili na mabalik. Bisan pa kung hangyo tao, ya Allah, ibalik ko aron ako maghinulsol. Dili na kini ihutabo. Ang paghinulsol daw lamang samtang buhig pa kita. Sa kamatayon, humana ang higayon sa buhat. Magsugod na usap ang panahon sa pagbayad. Mga igsoon, kinsa kanato ang naghibalo sa atong katapusan. Wala gyud bisag usa. Matud ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yub'atul insanu yawmal qiyamah ala halihi allati mata 'alayha. Sa duol nga pagkahubad, ang usa ka tawo pagabanhaw sa adlaw sa paghukom sumala sa kahimtang sa higayon nga siya namatay. Pasabot nga, kung namatay siya nga nagasujud, pagabanhaw siya nga nagasujud. Kung namatay siya nga inuog alak, pagabanhaw siya nga hubog. Kung namatay siya nga usa ka magtutuo, mao gihapon ang iyang kahimtang, usa ka magtutuo. Walay bisan usa ka nato naghibalo kung unsa ang atong kahimtang sa higayon na kita. Wahaw na ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kini mao ang kamatuoran. Si Malakal Maut, ang anghel sa kamatayon, wala magtagad kung pila na ang imong edad. Ayaw mo na ta, nga matigulang ka, kumabuti ang imong bungot, dili kini konsiderasyon sa kamatayon. Si Allah subhanahu wa ta'ala nagingon, kullu nafsin da'ikatul maut. Ang matag kalag, makagilaw kayo sa kamatayon. Bisan ang labing hinigugma ni Allah subhanahu wa ta'ala si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nakatilaw sa kamatayon. Matag ni Allah subhanahu wa ta'ala, Qul innal mawta alladhi tabirruna minhu fa innahu mulaqikum. Sa doon nga pagkahubad, tingna sila sa pagkatinood ang kamatayon nga inyong gilikayan, siguradong inyong makahinagbo. Makadagan ka, apan dili ka makatago. Mauni ang kamatuoran. Sa adin, isa-isay ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang kahimtang sa kalag sa katapusan ginhanga sa usa ka magtutuo. Umato niya, moabot ang mga anghel
nga hayag ang naong, humot ang baho kung nagdala sa kapan, hanapton nga iputos sa patay. Ang anghel sa kamatayon, muingon, ya nafsut tayyiba, ukhruj ila rabbika radi'an ka. Sa doon nga pagkahubad, o mayong kalab, gawas ug ngadto sa Ginoo nga nalipay kanimo. Ang galag ug gawas nga malumo sama sa katapusang patak sa tubig diha sa botilya. Malumanay kayo nga magawas. Ug ang anghel mudala sa kalag paingon sa langit o sa matag langit nga ilang magian ang mangutana ang anghel nga magbalantay sa gate. Kinsa kana ang anghel nga nagdala mayngon, si Bulan ito Bulan, gamit ang pinakamayong ngalan nga gitawag sa dinhipasyas kalibutan. Sa katapusang level sa langit, sa ikapitong ang si Allah subhanahu wa ta'ala mayngon, isulat ninyo siya sa Iliyin, ug ipalit ninyo siya sa yuta, kay sa yuta ko sila gibuhat, ug gikan ini ko sila pagabanhawong pag-usap. Unya, iligabot sa yuta, diha sa luganan, muamot ang duha ka anghel diha sa uluhan ug mangutana. Unang pangutana, man rabbuk, kinsa ang imong Ginoo? Tungod kay imong isabuhay ang tauhid, sayon kayo nimo tubagon, Rabbi Allah. Ikaduhang pangutana sa anghel, madiniyok, unsay imong relihiyon? Diniyal Islam. Ikatulo nga pangutana sa anghel, mahada nabiyo, kinsay imong propeta? Tubagon sa namatay Nabi Muhammad. Mga isun, mga ginikanan sa pagtawang Islam, isaysay ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang kahimtang sa kalag. Una-una to ang dakong kamuturan sa pagpanaw sa kalag sa kamatayon nga kita na usab ang ianang kahimtang. Ang pangutana, andam ba kita sa pag-akubang ng Allah subhanahu wa ta'ala? Andam na ba kita na maghinulsol alang sa mga dili magsala sa adlaw-adlaw nga sala, alang sa mga musalar sa adlaw Jumaa, alang sa mga dili magsala sa Salatul Fajr, alang sa mga dili magsunod sa hijab, alang sa mga bangkakon o nagabuhat o sala. Kano sa pa kita magtauba? Kano sa pa kita mubalik ang Allah subhanahu wa ta'ala? Ayaw hulata ang ugma, ayaw hulata ang katapusang mga oras, karon na ang panahon sa paghinulsol. Si Allah subhanahu wa ta'ala nagingon, Qul ya ibadiyalladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu bi rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Sa doon nga paghubad isulti o akong mga ulipon nga nakalapas batok sa ilahang mga kaugalingon, ayaw pawala sa paglabong ug kaluoy ni Allah. Si Allah mupasaylo sa tanang mga sala. Mga igsoon sa pagtuong Islam, kini nga bersikulo, kini nga aya, naghatag kanato og pinakadakong paglabong. Magapangayo kita direkta sa kapasayloan ngadto kang Allah subhanahu wa ta'ala. Dili na kinahanglan na pa isakripisyo ilang sang sa cross. Dili na kinahanglan mangupisal sa daw. Ang imong tawba ang tinuod nga paghinulsol alang sa kapasayloan. Makapasaylo ka nato si Allah subhanahu wa ta'ala karon dayon. Si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingon, inna Allaha yafrahu bitawbati abdi. Sa pagkabinuod si Allah malipayon kaayo kung dunay alagad nga maghinulsol. Mga igsoon, kita tanan makasasala. Apa si Allah subhanahu wa ta'ala al-Ghafur, ang labing mapasaylon, al-Ghafur, ang nagapapas sa sala. Mga igsoon sa pagtuong Islam, balik ka kang Allah subhanahu wa ta'ala, duol ka kang Allah subhanahu wa ta'ala. Ayaw mo na ta kamatayon aron maghinulsol.
karon na ang oras. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanbin wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah asyrafil anbiya wal mursalin nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'd. Mga igsoon, mga ginikanan sa bagong Islam, karon ipakita ka nato ang kadakon sa rahma o hustisya ni Allah subhanahu wa ta'ala. Tanaw nato ang dakong pahimangno nga gihatag ni Allah subhanahu wa ta'ala kabahin sa pagpasaylo o paghinulsol. Gisaysay ni Allah subhanahu wa ta'ala diha sa halangdong Quran ang kahintang ni Firaun, ang tao nga nagaingon, "Pakala na rabbukumul a'la." Ako ang inyong labing taas nga Ginoo. Tungod sa iyang pagkamapasigarbuhon o pagdumiling sa kabaturan, gisilutan siya ni Allah subhanahu wa ta'ala pinagi sa pagkalumos niya sa dagat. Sa dihang hapit na siya mamatay, ug wala na ikalikay, niingon si Firaun, "Annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi Banu Israila wa ana minal muslimin." Sa doon nga pagkahuban, ingon si Firaun, "Bituo na ako nga walay laing Diyos gawas sa Diyos nga gituuhan sa mga anak ni Israel." Apan mitubag si Allah, "Ana wa kad asayta qablu wa kunta minal mufsidin." Ingon si Allah, "Karon ba samtang kaniadto misupa ka ug nahimong usa sa mga dautan." Allahu Akbar. Mga igsoon, kini nagpakita nga ang pagtuo o paghinulsol kinahanglan muhatong sa dili pa maabot ang kamatayon. O isa-isa sa hadith na si Jibril alayhi salam isakong umlapok sa bakba ni Firaun samtang siya nalumos. Wala niya malahos o sulti. Namutuo na unta siya ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kay nahadlok si Jibril alayhi salam basin moabot ang rahma ni Allah subhanahu wa ta'ala kaniya. Apan bisan pa sa kadakon sa rahma ni Allah subhanahu wa ta'ala, wala gilawat ang pagtuo o paghinulsol ni Firaun. Ganuman, tungod kay kini niabot sa oras nga wala na'y kapasayloan, wala na'y kapuslangan ang iyang paghinulsol. Kung igsoon sa bagong Islam, kini nga istorya dili aron ipakita nga sayon ang kaluwasan, kundi aron ipahinumdom kanato nga abli ang puntahan sa pagpasaylo ni Allah subhanahu wa ta'ala sa tanang panahon. Apan musira kini sa oras sa katapusang ginhawa diha sa imong kamatayon. Busa mulahan ang mga tao nga mituo ug mibalik kang Allah subhanahu wa ta'ala samtang buhi pa. O dakong kaalautan sa tao nga naglangan hangtod nga moabot ang iyang katapusan. Mao pa iyang pagbasol. Ulahin ang tanan. Sa pagkatinuod, si Allah mahigugmaon kung mapasaylon. Apan siya usab justisya ug nasayod sa tanang mga butang. Dili lang kana mga igsoon, gusto ba ninyo nga pasayran nga adunay espesyal nga mga anghel? Kini ang mga anghel nga nagpas-an sa trono ni Allah subhanahu wa ta'ala nga nag-ampo ug naghangyo sa kapasayloan alang kanimo ug kanako, alang sa atong mga ginikanan, sa asawa, bana ug mga anak. Lingon si Allah subhanahu wa ta'ala, الذي يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم.
ang mga anghel nga nagapasan sa trono ug ang mga ana sa palibog ini nagaday sa Ginoo, mituo sila kaniya ug nagapangayo sila og kapasayloan alang sa mga magtotoo. Ug sila miingon kini mga anghel nagapasan sa trono ni Allah subhanahu wa ta'ala, among Ginoo, imong ginangkuban ang tanang butang diha sa imong kaluoy ug kahibalo, busa pasaylo ang mga naghinulsol ug misunod sa imong dalan ug panalipdi sila gikan sa imong silot sa impyerno. Mga igsoon, kini ang mga anghel nga nagaampo alang kanimo kung kita maghinulsol magbalik loob ng Allah subhanahu wa ta'ala. Mga igsoon, wala na kita'y lahing kapilian gawas na maghinulsol karon dayon. Sa matag adlaw, dunay ato madungog na naitaw nga mamatay. Ug ugma, Allahu alam, posible nga ikaw, posible nga ako. Usab nga sa pagbuong Islam, pag hinulsol karon dayon, ayaw hulata ang ugma. Kaya pag hinulsol dili butang nga ipaabot pa sa ulahi. Wala kita kahibalo kung hangtod gano sa pamatong kinabuhi. Kini ang paghinulsol dali kanimo upang Allah subhanahu wa ta'ala. Walay tagapamagitan, walay pakitabang ug sa pagsanto sa balaan. Walay laing saksi gawas ni Allah subhanahu wa ta'ala. Tubo ila Allah, paghinulsol ka mo ng Allah subhanahu wa ta'ala. Asa naman ang atong luha sa mga paghinulsol. Kay usa sa mga tinailhan nga gidawat ang atong tawba, mao ang luha sa kahadlok. Pagpaubos ug malumok na kasing-kasing atubangan kang Allah subhanahu wa ta'ala. Iluan natong Allah subhanahu wa ta'ala, hinaw-dawaton ni Allah subhanahu wa ta'ala ang atong tawba. Hinaw-kasihan ta ni Allah subhanahu wa ta'ala sa atong kasing-kasing kahinsog ug panginabuhi. Hinaw-butangan ni Allah subhanahu wa ta'ala ug baraka ang atong oras ug bahalmi. Hinaot paliligdan ni Allah subhanahu wa ta'ala ang atong pamilya ug hinaot nga ihatag ni Allah subhanahu wa ta'ala kanatong tanan ang pinakamataas nga libing sa Jannah. Jannatul Firdaus. Amin ya rabbil alamin.